man nabalita kagahapon ang pag-turnover ni SPO2 Isagani Ceniza ngadto kang Police Senior Superintendent Noli Romana ang bag na dunay sud nga kwarta nga iyang nakita niya tong Biyernes sud sa taxi. Kaganihang buntag daling ni adto sa Cebu City Police Office Headquarters ang tag-iya niini ug i-claim ang kwarta. Mismo si SPO2 Ceniza maoy mihatag niini ngadto sa tag-iya. Suginli ni Ray Pasaporte. Huay kabutangan ang kalipay ni Erlinda Flaming, human niya masuta nga kumplito ang anaa sa sud sa iyang bag. Sud niini ang kwarta, dollars, credit cards, alahas ug ang iyang passport. Nakatulog na gyud ko, ingon akong sanay lo. Mami, katulog ka na? Ingon siya, ingon po ko, yes. Ang akong daughter sa stays pod, kalma mga kaisensya. You can handle this. You can handle this. Just breathe. Go with the flow, one step at a time. Things you can control, you do. Things you cannot control, let go. Bisan gamay, wa siya bati ag kakulba sa pagkawagtang siyang kwarta kay dako iyang pagtuo nga mabalik ra niya kini. Ang kwarta mao'y gamito ni Erlinda sa pagpakimo sa iyang anak babay nga dunay sakit nga stage 4 breast cancer. Alang kang Erlinda, dili di tanang tao nga dili manguli og butang nga makitan apan duna pay sama kang sinisa ang iyang mensahe. Model, public model, learn kay karma good, no? If you do something good will come back to you. Ako nalipay jud ko kay kabaon tan sa bation sa tao para ni mam nga layo niya hassle ang pag kuno bisa pag renew or pag produce og bag-o. So, nag-uol niya. Ako asawa, nag-uol niya. So, pero nga, nakita mo niya, ma'am, nahatag na ko niya. Awa kong kasing-kasing ni... It feels good to nagay ba yung kalipay? Oh. Para animo. Oh, thank you so much. So, we should hope that there's more people like this gentleman here. Tungod sa kalipay ni Erlinda, ihang giga ko si Sinesa. Naabot si Erlinda din sa subugikan sa Alaska sa Estados Unidos niadtong September 10 aron pakimuhan ang iyang anak. Kumanawa ang iyang bag, iya dayong gipakansilar ang tanan niyang credit cards aron dili gamiton sa nakakita niini. Ray Pasaporte, News 5. Karong September 19 sa Park Mall sa Dakbayan sa Mandawi, ipahigayon ang taxi squad investiture kung ang pagpanumpa sa mga taxi squad drivers nga anda mutabang sa tinud-anay nga pagpangalagad. Hatid sa inyo. Magsugod ang programa sa alas 10 sa buntag. Dunay medical incentives ug mga pahalipay ang mga miyembro alang sa ilang pagserbisyo sa Radyo 5. Sila ang mga mata ug dunggan sa Radyo 5 sa kadalanan, bisan asa ug bisan kanusa. Radyo 5 Taxi Squad maoy mas muhatag ug mas labaw nga radyo serbisyo. Langyaw na palgang patay sud sa giabangang panimay diha sa barangay Pahak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang lalaki nga giingong gi-pick up lang sa ilang panimay, gipusil patay sa wa pa mailhing mamumuno sa barangay Marigondon. Madin Sabang, Suginlimi. Naghuot din sa buwatan ni Dr. Aden Monisit, ang DepEd Cebu Provincial School Superintendent, kining walo ka maresidente sa Bray Curva aron ireklamo ang usa ka magtutudlo sa ilang tunghaan. Nagpusot-pusot ang mareklamo sa mga inahan sa giingong pagpanapat og pagkatapulan sa magtutudlo nga si Jeremias Pino. Usa sa magreklamo sa mga residente mao ang pag-utang ni Pino sa kwarta sa Parents and Teachers Association nga ilaon tag ipalit og sound system alang sa graduation sa mga bata niadtong Hulyo 2010. Nagsige jud siya pamubo sir nga iyahang dayloon ang kwarta. Sir, ayaw yung taon may luha kay ipalit ni sa sound system kay gamiton sa mga bata. Sigdi lang kay mubaya dayon ko. Way napilit nga sound system ang maginikanan kay Pebrero 2011 nagibayaran ni Sir Pino ang iyang utang ng 1,300 pesos. Dili allowed ang usaka. Gani, dili allowed ang principal nga manghulam nga to sa mga maestra. In the same manner, ang maestro, dili ang ayan nga manghulam sa iyang mga estudyante. Kaya kung button ka na, doon naman ko'y influence. Giingong na personal usab si Sir Pino sa pipila niya kamatinunan sa grade school human nagkasungi kini sa ginikanan. Sa pagkakaroon, nga di gud siya angay patudloon sa amua diha nga dapit nga amon tang gusto mintras nag process pa sa iyang kanang among gi file
ibalhin lang ta siya other school. Miabot sa kapin na po ka mareklamo ang ipaabot sa maginikanan ngadto kang Dr. Munisit. So ang mo-evaluate ana ang ato jud nga legal department sa atong DepEd. So kung tinuod man galito tanan nga gipang-asoy, do na jud siya liability nga possible suspension or dili man gali possible dismissal from the service. Kung buot sa maginikanan nga pahamtangan og silot o di iba ka pahawaon sa ilang lugar ang maong magtutudlo. Sugdan ugma sa DepEd Cebu Province ang imbestigasyon sa maong mga reklamo. Ryan Sorote, News 5. Mga kapatid, mga yumiog dispensa, ang among na-air kaganiha mao kadto ang balita kabahin sa mga ginikanan sa mga tinun-an sa usa ka tunghaan sa lungsod sa Medellin, sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo, kinsang miduol sa buhatan sa school superintendent sa DepEd Cebu Province tungod kay ilang gireklamo ang usa ka maestro nga nangutang sa pundo sa Parents Teachers Association ug giingong manapat pagidaw og mga tinun-an. Samtang atong balikan ang report kabahin sa usa ka langyaw nga napalgang patay sud sa giabangang panimay diha sa barangay Pahak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug kabahin sa usa ka lalaki nga giingong gi-pick up lang sa ilang panimay ug gipusil patay sa wa pa mailhing mamumuno sa barangay Marigondon. Si Roger Brun, usa ka Norwegian national nga nag-abang og panimay sa BF Home sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, mao'y gikatahong napalgang wa nay kinabuhi sulod sa banyo. Matod sa Lapu-Lapu City Police Office Homicide Section, giingong natingala ang mga higala ni Brun kay wa na nimigawa sa iyang panimay hinungdan nga ilahan ng gisuta. Susihon pa sa kapulisan kung unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon sa biktima kay wa may timailhan nga gipatay kini. Lalaki gipusil patay pasado alas 4 ganihang kadlawon sa Barangay Marigondon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gila ang biktima nga si Velmar Lawas, 30 anyos. Gingong gipusil ang biktima sa usa ka lalaking nagsakay og motorsiklo. Sa nakuhang impormasyon sa kapulisan, giingong gi-pick up ang biktima sa ilang panimay. Wala magdahom ang mga kabanay ni ini nga patyon di ay kini. Gisuta pa karon kun si kinsa ang wa mailhing mamumuno og kun unsa ang hinungdan sa pagpamusil. Giagira siya ba? Pero wala nga kita sa biktima. Nakakita pagkuan na kay pagdaghan ng tao niya. Nag-inom ko na sila niya na ay ni tao nga wa siya kailan ni kuhaan ang biktima niya kipasakay. To apta mga pila ka minuto nakadungog lang sila buto nga. Madin Sabang, News 5. Sa pulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, misaad nga mas hingusgan pa nila ang pagwagtang sa cyber pornography sa syudad. Si Lapu-Lapu City Police Director Ray Lindon Lawas miangkon nga nakadawat ang ilang buhatan og pipila ka mga reports kabahin sa cyber pornography. Kinihuman na balhog ang duha ka babay tungod sa giingong gibugaw nila ang usa ka minor de edad pinaagi sa cyber pornography. Mato ni Lawas nga pinaagi sa house-to-house visit og hinabion nila ang mga gitudlo nga nalambigit niini. Nakigalayo na sab si Lawas sa mga kapitan sa matag barangay pagsusi kun anaay kadudahan nga kalihukan sa ilang dapit. Hinuon miingon si Lawas nga di grabe ang cyber pornography sa Dakbayan base sa mga nadawat nga reports niini. Report sa to, mga 2 or 3 but dili pod ang ana kadako or kabugat ang problema as far as cyber pornography. There are quite a few mahihap lang siguro na ako kung tudlo.